Buntag sayo ni guys. Ato makita ang laod na nagputos na sa dagom guys. Murag taliuwan na. May maabot ng signal sa uwan sa among dapit sa Valencia. Atong tanawon guys. Ug sa wa madugay guys ni abot na si Mr. gikan sa laod. Ora boy gatasan to ah. Gatasan. Ha? Laong yun na. Gatasan na ah. Pagbasok ka. Pagbasok. Sa ulo to ng gatasan. Gatasan ang nasa kan na ba? Laong lagi. Ha? Laong. Laong muna. Ito ay Yung ka kay kuan ra ka buok. pagbasok para sa ng ubang nga duhar ka buok inog 20 ka buok. Tungkol sa iyang pagpamanday guys, gipalit jud mi og kanang di battery nga gabas. Buntag sayo ni guys, sa akong pagmatamay ako nakita ang dakong dagom sa lawod guys. Nagul ko ani kay sila si Bert, tuwa para ba sa lawod pamuuli. Kasi muuwan ni. Awa pa jud mo baha diri sa among lugar guys, pero magsige man ani na ang among lugar. Nanay mga signal sa mga ulan, pero wa pa gud ni makaulan. Daghan na nangandoy og ulan ni among dapit guys, kay wa nag mga kanal nang liki na. Hastag mga ripo halos wa na gud ni agas. Murag nihit na kayog tubig diri sa among lugar guys. Mo ni problema sa kadaghanan. Pero basin karong buwan na guys, muuwan na jud ni kay iyan naman yung panahon. Panahon man ni sa tinghabagat ning Hunyo guys. Hapit naman mag-Hunyo. Mayo pa man taron, June, July, August. Iyan naman ang mga panahon ng habagat guys. So baha na po makita din ng dapita guys. O magampo naman ta guys nga way mga kakulian pinagi ning maong mga panahon sa mga baha-baha, maiwas ta sa mga landslide, simbako palayo. Mag-uol tag init guys, mag-uol po tag mag-uwan, pero manghinaot ta guys nga balance ang kuan, balance ang hitabo, dili kaayo hadlok ba. Si Mr. Ani guys ni abot na si Dia, wa madugay. Nakakuha ni siya og kanang ito guys. Inilaging ito kung mao na joy mo mo sud sa to ang pukot. Hinahinay jud ni guys. Kayla mala ang iyahang tunok. Magdadama na sila og gunting guys, mao na nga og nay ito na kusukay mo kisi-kisi hadlok og ari sa atong mga tudlo ni mataroy ni mga tunok. Lara ba ni guys? Agbuhaton na ni Mr. iyang laman ning paluon
Kay hadlok man ni og sa ato ning mga palad mo kisi-kisi na mura. Laning ito guys, ambot kung sa tambal sa uban kung matunok og ito. Kay sigon sa kung hibaw-an guys, kanang iko graman amo ang itambal. Butang sa buna, mamay tudlo sa amo ang ginikanan. Basta mga la guys. Naay mga pilang lugas na nga ito guys, pero dagko ni yang ito ani guys. Day mananagat guys nga gidawihan og gidasmagan yang pukot og mga ito guys. Sus niingon mga jud og maajo po ko ni wa kuno kakwa sila ito kay labi nagdi ka kada og gunting guys, maglisod jud tag pagpanangtang. Sus kayo naman yun yung ito og naagaling ba? Pero kanang uban mo yung man og kanang may pa kunoy wa kunoy toy kaysa na ito kay lisod kuno ka itang tangon. Maghinay jud ka guys, tanaw si Mister oh. Ha? Tulo ka buok sungay mo gani, tulo ka buok tunok. So magamping jud ka guys kay labi na buhi pa magkisi-kisi. Sukat silang pagpamukot, murag kaduha pag yun ni sila giputos og ito ni ilahang pukot guys. As primero, ako laman ang gibuwad. Isda nila ani guys, gamay ra. Nagpasulabi ang ito. Baon sa Tagalog, aning ito sa Manila. Dili sa amo kay di man ni Tagalog, isda man ning ito. Sa laing probinsya ambot unsay nga lang ito, basta kay sa amos Bohol, ito jud ni. Ito nga isda. Wala pa may mga piani guys, kay namalit pa may kape. Kay wa pa may abres mga tindahan. So nagpasugo pa sa ko kape guys, mo nang wa ko kadag kape ron. Dugay lagi tangtangon na kay mo sabod. Pero daghan mo angay nang ito guys kay unon. Ibuwad. Doon ako nasipatan nga laing pungla guys. Nakayon ko kanang gatasan. Bantol man ko na yung pa sa akong anak bantol. Ligo ka na? Pero lapo ni guys. Kaihi po ka ani og maka agi ka ani makatunog. Joal ka sigdi si mo ang maligog dagat uy. Imo nang ipugos na. Nang wilik kejed. Di ko dyan mutulin si Mister kayo ani guys. Sus, pailubon jud gyapon nato pagpanangtang ng ito guys kay uy to arabay gatasan ito to. May gihatag nato ani. Gatasan. Ha? Yun na. Gatasan na Magkahug-hug lang taon tong tubig guys. Pagbaso ka. O kana guys ba ambot pasabot ako gilang gilain. Nasa kan na ba? Puro man ang tan-aw na gatasan. Daw muna. Ito ay Yung ka kay kuan ra ka buok.
Ako parehata ng uban nga duha ka buok inog 20 ka buok. Ah. Ay, kuan bantol? Inaglaw. Ingong bantol. Bantol na atong Nga, Lagbay. kapina yung kaingong ma. Magkuha may gunting lain? Amo ni kagmanan, makmak. Madugay-dugay dyan yung pagpanangtang ani guys. Usara may among gunting, so siya ra gyud ang nanangtang ni ini. Bali, lagi na mo. Kay si Alex lagi amo mangisugo og kape. butang ng alek tan-aw na nga ni barog na ana awira no po papag man. Nalingkuran. Duran dagadagan. Manamilit ay. Wa man milit. Ah, mo man itong mga bogbaw ka. Di na mao, mo man galis lang. Kaya nga, Rod. Amo sumpay ni kaya itong sihon. Sumpay mo to. Green ba? Muli sa kubot ka magkuha kog kape. A few moments later. Nahuman na ra gyud aga mong pagpanangtang guys og niabot aga mo ang order sa TikTok. Nipalit si Mr. og kanang di battery nga gabas guys kay gamit man kay siya ang pagpamanday. Kay labong pa nakalugar-lugar og kwarta. Nipalit siya ani guys kay aron dili kayo siya hago. Kaysa kung magpakusog bita kag duot sa gabas labi naghabol. Manakit yung imong abaga kani guys di kurinti na ni siya. Nalipay yun si Mr. pag abot ni ining maong gamit guys kay timbang man ni kaayo sa iyang panginabuhi. Agahapong anak guys nga sipat si Jamoy ga kuan no. Siya ga asimbol guys. Siya hinuoy kuan kanang interesado ka adyo hinuon siya guys no. Agi ang papa ni tan-aw laman ni ini pero siya giga muntar. Tingali ning bata mo sunod sa kaagi siyang papa. Manday tini guys. Kami ani gatan-aw ra ni Minija. Amo na iyahang kadina guys. Mura ra siya kanang sinsong gamay. Gamay kaya ang Godbar. Sinsong gamay lagi. Purag na excited aga akong bunso guys oh. Listo na ning bata guys, mutaon og mga ruska kay naka-eskwela man sila sa TISDA guys. Una sila mag-graduate. Mo ning alisto kay ning bata magduki-duki og kanang mga pisa-pisa. Kay naka-training naman ni sila guys.
Una sila ni graduates. Pero mao lagi guys, wa magamit kay nahugyod sila sa panagat. Hindi man ko musugot ang Bulacau sila layo guys. Munang dinhira sila sa amo ang duol ng mo extra trabaho, panagat. Pero nga dayo sa lang lugar dili jud ko musugot guys. Testingan nila ni guys pag paandar kung mugana ba ni. Murag little chencho. Murag gabas yung gamay guys. Testing. Katao si Mr. guys. Murag pusil ko no. Testing si Mr. ang ni testing. Ug nalipay si Mr. guys kay lingaw ka isidya. Nindot ko no kaadyo. Di na ko siya kapuin mag handos-handos og gabas. Malipay ko no siya ani guys kay mawa na yang pamao ng abaga. Kaysa itong mag-demand no. Mo nag-asitihan nila guys. So ilaha gyud gi testing. Bisag lubi guys mo duot. Dili matukip sa kalipay ang gibati sa kong Mr. guys kay nakaangkon siya ng maong gabas. Walang po ko magdumili ani guys kay timbang man kaini sa panginabuhi. O greening time guys, din hinanho tapuso ng akong video. Ako lang mag-share ninyo ang among kalipay nga nakaangkon aning maong butang. Labi na sa akong Mr. guys. O salamat sa nagsilip guys. O ako moingon guys. Bye-bye!